nice people, di ami sa 7-Eleven. Mao na ni ang 7-Eleven sa Baybay City Leyte, mga ka-nice people. Okay, so natanga to, tara na. Nga rin nagkasusulong. Karidong, hotdog. Kasayo na 7-Eleven. Ang sama ni siya nga chicken. Kanang hang. Apili circle. Simple mo ha. Kato na lang. Ganahan circle ato. Unsang ganahan na dito? Itong pare sa tuan. Ipalit sa pag-ato na to sa palo. Unsuan to ang atong gift. Di lang ready-made nga kuan kuya. Burger. Diara ko di oh imong ganahan. 30 pa na. Ari pa na luto. Ipaulit ko na siya. Syupaw na lang. Ikaw lang yung video sa tira. Palitaan ni kuya. Hang ni kuya. Hang ni no. Saway taan ni. Tagay si kuya. Pagkauna po si kuya. Ito ay. Ada po. Pero na. Sama na. Favorite cheesy sauce. Ang ganahan ka anak kuya. Cheesy sauce. Tagay po sa tatay. Masay soda na. Cheesy. Aka na, ganahan mo siya. Nga pero oh. Ito na. Ay, ganing harata dire. Sude. Mo inom pa ka ani. Inom pa ka ani. Di na siya mo inom. Okay ka mga nice people, miabot na mi sa balay. Sugi ka mi nagsimba, mi hapit mi og 7-Eleven. Mao ni ka mga nice people na sila ready-made nga burger. Breakfast pandesal. Mao ni nga nagtry mi unya giinit daan sa 7-Eleven giinit daan. Tilawan na nato kay aron maganahan tagpalit kung kami ba ni cheesy disal. Ali tay kaon na tay nga re. Oh, nya palit pa din mga siopaw ang mga kabataan na. Apa jud siopaw. Ayo lang i-close eh. Raken kay mo kay kaligo. Oh, napa. Kay mga on kuno sila, mga on Ginoo ko. Mga on me. Kung sa ilami aning mga pagkauna nga mga eating or ready to me. Unsa ni nga nani? Ready to eat? Oh, mga on me nga naa di ay burger nga gisod og plastic nga initon lang dito sa microwave. Di apa. Init man pod. Di apa. Pero ako nang gikaon ng aho. Mao ni imo tatay oh. Na imo. Ako nang giablihan para hindi ka mahirapan. Kari akang kuya mo. Thank you. Yaig pa dyan ang musultan. Inununan, Choy, inununan. Always ang inununan. Kahit ano pa man ang mga ulam dyan. Basta importante, nandito ang inununan uloy sa lamesa. I will try to eat this kind of noodles na super hot ko nun eh. Okay? Lagyan natin ng water. Okay, lagyan daw natin ng water. So, si tatay nag-eating na. Okay. Nagsami og siopaw. Maora na. That's all. Nagpalit ko buraog tae sa kanding. Marigold. Masa ni? Oh, money. Money gold. Big marigold. Money gold. Kahit ano pa man dyan. Kung ano pa ang nabibili namin sa ibang tindahan, hindi pa rin mawawala ang ating original na mayonnaise na Jajan Frances. To my favorite princess. Princess ni? Princess bread, princess? Princess bread? Hindi pa yung banyak. Ano ang masasabi mo sa pag-microwave sa yung burger? Hindi ka nag-expect nga i-appeal ang Plastic. nakatawag akong anak. Ang imong kaartihan nawala kasi na-appeal ang plastic eh. Si Jan nag-expect nga akong anak nga pag butang kuno sa
burger sa microwave. Apil ang plastic. Oh my God. That is why nakatawa siya o nag-worry. Unsa may imong expectation di ay tangtangin. Bitaw no? May plug ko yung butang. Ano pong apil mo po sa plastic init sa burger. Kuya kay Sa Bona ko microwave. sa Ay, tot bitaw mo bitaw kung nasabtan nga. Siguro tangtangon sa plastic ang burger nya usa initon. Initon di ay ang burger tibuok plastic. Ja, mainit man pod. Saka pod nahitabuan na no. Nay kon ana expiration. Mga ignorante mi sa. Ha? January 9. Mga ignorante mi sa kuan kanang burger nga hasta plastic giapil og init sa microwave oven. Ablihan sa ang kanang plastic o sa initon. Naglibo ko. Nagpataka po kog yam-yam. What is this? Tanggalin. Tanggalin yun. Uy, ingon. Na may instruction. Seasoning. Si Suning nagtuo ko nga. Oh, yeah. Daghan ing ana. Mauna. Naidahon. Wadto ba ka sa Changi? Expectation versus reality. Oh, kini ang expectation. Sus nahitabo. Maura man ni ang sipon. Ang akong expectation kani mahitabo na ay kanang hipon o kini ang mushroom o kani o kaning dahon na as ilaw. Baga maura man di ay ne. Ang seafoods kung tahay ne mao ni ang seafoods dry seafood ka-cute naman ing ani oy. Akong hipon pait. Pait ang akong hipon. Kaya naka expectation vice reality. Tuwing ang problema og napindot baka ni. Nakit-an ko. Makag-giant dira. Tagdi lang ka naka-lipstick man. Okay. Nag-enjoy na sila og kaon sa product sa 7-Eleven. Lame? Lami. Imo sir, dugayan po nahurot nimong imong kuan sir oy. Mag-okay naman. Ang among inununan always dun na sa among lamisa. Unsa man di ini nga brand? Lucky Me man di ini. May bitaw. Sus. Abi man ako og Korean. Kaya may bitaw. Ganina ra ko nakakita ng laki mo. Nawa ka ka. Lucky Me man di ini. Panis ug ausa. Patis ug sa mayong. Okay, ka mga nice people, nag-enjoy na mi og kaon. Bye-bye. See you on my next vlog.